Bagyong Falcon gipanangtawan nga mos makusog pa sa mosunod nga 24 oras ug magpakusog usab kini sa hanging habagat. Ug mas gabi posible kining mo landfall sa baybayon sa Group of Islands. Aron sa detalye ang kahimtang kanus atong panahon atong sayran uban ni weather specialist Ned Salitrero sa Pag-asa Mactan. Mayong hapon sa tanan, mo kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon na atong pag-monitor sa Tropical Depression Falcon ug base sa atong monitoring, nahimutang kini sa 510 kilometers east sa Tuguegarao City, Cagayan. Aduna kini gikusgong hangin nga moabot og 55 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 70 kilometers per hour. Samtang padayon kining galihok sa direksyon na west sa gipaspason na 30 kilometers per hour. Signal number 1 karon ang mga probinsya sa Northern Isabela, Cagayan, lakip na ang Babuyan Group of Islands ug Batanes. Gi-expect nato na kining maong bagyo posibleng mo-intensify o mukusog sa mosunod na 24 ka oras ug mahimo kining usa ka tropical storm category. Ang sentro niini layo ra sa Central Visayas, pero mo ni nagpakusog sa atong habagat ug kining habagat mo ay nagdala nato og madag-umong kalangitan ug mga hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-ulan-ulan diri sa Central Visayas ug anuta tay kasarangan ngadto sa usahay kusog na pagbundak sa ulan sa mga probinsya sa Panay Island lakip na sa Guimaras. Ugma sa gabi, base sa ato ang forecast track, posible kining makalandfall sa mga isla between Babuyan Group of Islands ug Batanes ug pag-abot sa Biyernes, posible na usab kining makagawa sa Philippine Area of Responsibility. Tungod sa kakusog nga dala sa atong habagat, ang Central Visayas posibleng makasinati og kasarangan nga kusog na pagbalod sa kadagatan, di natong wave height range between 2.5 to 3.5 meters. Samtang diri sa Eastern Visayas o Western Visayas, mas kusog na mga pagbalod sa kadagatan ang masinati na posibleng mag-range og 2.8 to 4.5 meters. Busa pa himangno nato sa atong mga ngisda ug katong adunay mga gagmayng sasakyang pandagat na dili isa mo palaot karong panahon na tungod kay delikado ang pagbalod nga dala sa atong habagat. Ug tungod na po sa itong mga pag-ulan-ulan o kusog nga hangin, dili kaayo taas ang atong temperature range ug diri sa Cebu mag-range ta og 25 to 30 degrees Celsius, sa Bohol 24 to 31 degrees Celsius, sa Dumaguete City 24 to 31 degrees Celsius, sa Bacolod ug Iloilo City 25 to 29 degrees Celsius. Samtang diri sa Eastern Samar, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban City, 24 to 30 degrees Celsius. Ug sa Maasin City, 24 to 31 degrees Celsius. Ang atong adlaw musilang ugma sa alas 5:30 sa buntag. Ug alang sa atong dugang na update, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sunda usab ang ato ang social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands Salitrero, daghang salamat.